nindot kaayo nga post sa Facebook, dili man tanag na as Facebook pati, naman po'y nindot nga makuha nato. Muna nga, ready ra kita mamili-pili o kung sa'y mga nindot nga gipost. Gipost dito, ako lang naigibutang dito. The gospel values and the truth are silent when money speaks. The truth and even gospel values and the principles about Christ are silent when money speaks. Pagkadaghan kayong panahon o higayon nga adunay okasyon nga naiisyo ka bahay korupsyon pero mokalit ra kawala tungod kay ang mga whistleblowers o ang mga musaksi unta gipaslakan ra ilang bakba o kwarta o nangahilom na. Pagkadaghan ng Katoliko nga magalingon sa ilang pagkakatoliko panahong eleksyon kay mga dawat o kwarta. And muhilom ta, mawala ang atong pagkakrisyanos, mawala ang prinsipyo nga atong gitindugan kang Kristo kung naan ay kwarta. Pagkadali arang natong pahiloman, pagkadali arang natong ibaylo bisag unsa tungod sa kwarta. The truth and the gospel values are compromised and twisted for the sake of diplomacy. Diplomasya. Padre, dili na ta mangaway. O sa atong paghuna-una nga dili ta mangaway, atong gitabunan o kung sa kamatuoran o kung sa tinuod. Pagkadaghan sa maayo, pagkadaghan unta sa mga butang nga angay nga hisgutan, unya natabunan for the sake of diplomacy. Pagkadaghan sa mga issues nga dili maayo, nga wala mutunhay an investigation for the sake of diplomacy. Mga kaila ra maguna, yung mga suodra. Ato laman ang tabon-tabon na gamay. Kay lisod na kaayo. Nya sumpay na sa ikatulo. Sometimes the truth and the gospel values are set aside for the sake of friendship and for the wrong sense of gratitude. Bisan ang prinsipyo ni Kristo, bisan ang kamatuoran ng tabunan, nganuman kay mga suod, tungod kay dako utang kabubuton, ya magpabindita tagadila, o ya magbitbit na niini, nga si Kristo mo ang simbolos kahayag, nga maggiya, mag-iwag sa dalan sa katarong. Di man igina, iwag para sa katarong. Dili iwag aron tabunan o kung sa'y tarong.